Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Juan. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinun-an, ako ang matuod nga punuan sa paras, ug ang akong amahan maoy tig-atiman. Putlo niya ang tanang sanga nga dili mamunga, ug pulungan niya ang tanang sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamungag daghan. Nahinlo na kamo pinaagi sa mga pulong nga akong gisulti kaninyo. Gawas kung magpabilin kamo kanako, dili kamo mamunga, ingon nga ang usa ka sanga dili mamunga, gawas kung magpabilin kini sa punuan. Ako ang punuan sa paras, ug kamo ang mga sanga. Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamungag daghan, kay kun wala ako wala kamoy mahimo. Ang dili magpabilin kanako mahisama sa usa ka sanga nga ibalibag ug malaya, pamuniton kini ug dauban. Kun magpabilin kamo kanako ug ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisan unsa ug madawat ninyo kini. Sa inyong pagpamungag daghan, kapasidunggan ang akong amahan, ug sa ingon niini, kamo mahimong akong mga tinun-an. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Ang atong Ebanghelyo mao ni ang usas mga pinaka common o pamilyar kayo nato. I am the vine, you are the branches. Pero mausad ni ang common nga wa nato puyi. Gi pangutanay mong tupad ing na nagpabilin ba ka nga sanga sa Ginoo? Nagpabilin kang sanga? Kay kasagaran nato God magpakapunuan. Kana bang gusto ta nga independente ta sa Ginoo? Mungod ta nang sigihan akong mention dinhi ang atong mga violations, ginagmay o dinagko, apil sa kuana. Kana bang gusto tang magpakapunuan? Kana bang kita mao'y maghimog final decisions in life? Gusto kay taana parehas mga ginikanan, sila gyoy maghimog decisions para sa ilang mga anak, bisag ilang latuson, bisag ilang kasab-an, bisag ilang bunogon, maingon dayon sila, ako go'y ginikanan, ako gunang responsibility ang pag-agak, ang pagpanton, ang pagdisiplina sa akong mga anak. Siya na ang punuan, ang mga anak na iyang sanga. Yan, mga ginikanan, kinsa ninyo ang nagbuhat ani, taas ang kamot, ay pamakak. Kana bang mga saba, mangusi, manglatos, nya naa nang hunahunaa nga ako gyud mo disiplina. Taas kamot. Sige, isang kamot. Oh na, mga bakakon kay mo, digid mo mo isas kamot. Uwaw no, uwaw. Ay mo kabalaka kay hastasad kaming mga pari, kasagaran ingon ana pud mi. Kami mo'y magbuot sa parokya, kay ako ning parokya. Niya ang obispo sad mingon, ako ning diocese, ako ang magbuot dinhi, sunod mo nako, kay kung di mo musunod nako, ako mo'y obispo, ako gid mong sanksyon. Mausad ang Santo Papa usahay, sunod mo nako, kay ako gihawd. Ostas ang atong mga leaders sa mga nasod, mga presidente, ako
ako'y gakupot sa nasod, ang kaugmaon sa nasod, ako'y magbuot. Nga mo apil sa mga barangay kapitan, padong narabang eleksyon, ako'y magbuot sa akong barangay. Way makabuot nako kay ako ning barangay. Mga buangon ta. Ang sa may gustos Ginoo, mubalik kita ngadto niya kay matod pa niya diri, kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Wa kita'y mahimo. Mao na nagkalalis ang mga magtotoo, si San Pablo o ang prinsipyo sa mga magtotoo nga mga Hudiyo, bahin aning pagpatuli or dili pagpatuli. Naglalis sila diha. Unsa may gibuhat nila, nangadto sila sa punuan sa simbahan. Adtong panahon na didto sa Jerusalem, mo na gitawag nato the first council of the church, the Council of Jerusalem. Nagtigom sila si San Pedro ug ang mga apostoles. Nya gisundan dayon nagdaghan kayong mga councils hangtod karon. Karon do na sa tay council nga pagahimuon kanang Synod of Synodality. Karon na siyang mga Oktubre, Septembre ba to? Karong tuiga. Sige gyud unya ang atong pinaka highlighted pa karon nga council kansang mga kaamguhan or mga pamalaod atong gisunod mao ang Second Vatican Council. Nya gipang-translate lang ni sa mga nagkalain-laing mga synods sa atong simbahan. Mao na. Ngano man tungod kay mamalandong gyud ta balik sa original nga prinsipyo sa Ginoo. Mao bitang niingon diri nga atong tubag sa Salmo, nalipay ako, nagiingnan ako nila, mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Kaning pagbalik sa Ginoo, kung maglibog na ning atong utok, or bisan pagdili maglibog, kinahanglan yung mubalik tas Ginoo. Ngano man, kay ang yawa, grabe kayo ka maro. Hasta ang atong mga grasya, himuon niyang disgrasya. Maro kay siya, kung di kita mubalik sa Ginoo, kamaog yung kayong yawa na. Bananglitan, kanang kwarta, unsa mo na, grasya, disgrasya. Tubag. Kada kong grasya na, mo bitang sige mo pa-eskwela sa inyong mga anak, mo gasto gyud mo kwarta, aron maka-eskwela, niya ini-graduate na sa college, unsa mo dayo inyong isulti. Labi nagmupasar na sa board exams. Unsa man dayon? Trabaho. Ngano mo trabaho man? Aron makakwarta. Pero tanawa, pila ka buok na disgrasya tungod sa kwarta. Pila ka buok. Daghan kayo. Ug wa pay kwarta, wa gid untay premarital sex kayo. Na may mga sweldo, motel dayon ang mga manag-uyab. Check-in ay motel. Outing dayon. Ngadto sa overnight. Kaya na may kwarta. O gupay kwarta, aga puyos balay. Pila kabok na himong dili na matinud-anon sa ilang kaminyoon nga mga bana o mga asawa tungod sa kwarta. Kaya naanay kwarta, gimik-gimik dayon. Beer house, hapyod-hapyod ang mga paa sa mga GRO dito. Nga makatilaw siya hapyod siya. Gahi-gahi ni dato ako dito sa balay humok naman kayo ito. Balik-balik na siya dito. Yan na. Yang asawa sad nga nagmingaw. To asay magsigig tiks-tiks. Nagasugo na sa TikTok ang asawa. Nawa na sa gimik-gimik sa kita-kita sa nindo tog hinikapan da lahi maghinikapan sa kumbana murag init-init man to balik-balik sila ngadto anton manginit awa na musilaog doko-doko mamo diha tungod na sa kwarta
Sa una, nga wa pa ma-elected sa opisyal din sa LGU or sa barangay, faithful kayo. Pagka-elected na, ato ana, sige, nag-overnight, kay kuno, sesyon, kay kuno, ana, tuom ka ana. Kasagaran yun, konsumisyon ang resulta. Kwarta ang hinungdan. Nganong daghan kayong nadisgrasyang relasyon sa managsilingan nga wa na magtingganay tungod sa kwarta. Nganong nga disgrasya ang mga relasyon sa managsuon human namatay ang ilang ginikanan nga purting paningkamot nga makapalit og mga yuta kay ibilin sa mga anak para sa maayong kaugmaon sa mga anak karon nagkinihaay na wa na magtingganay sa siging ilog anang kabilin nga gihaguan sa ilang mga ginikanan nga way batasan nga mga anak tungod gyapos kwarta. No? Mao na unsaon man paggamit ang mga butang sa kalibutan, matod pa diri nalipay ako nga giingnan ako nila mangadto na kita sa balay sa Ginoo. Ang paggamit di ay aning tanang butang sa kalibutan, mga igsoon, atong time, talent, treasures. Mao di ay ang pagdala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo. Maura gid ay makalipay kanang pagdala ngadto sa balay sa Ginoo. Kung ang imong paggamit sa imong time, talents and treasures nga mga gasas Ginoo nato wa na gani makadala sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo, nahimo na nung balay siyawa hunungan na. Sa inyong tanaw kining pagpamaligya natog slots nakadala ba di sa mga tao ngadto sa balay sa Ginoo? Kusga. Una. So ato ning padayonon kay nagdala man ning ngadto sa balay sa Ginoo. Unsa may timailahan nga ang imong desisyon nagdala nimo ngadto sa balay sa Ginoo? Una, dunay communal positive effects. Ang komunidad nahatagan og maayong resulta. Tanawag mahumaning atong kumbinto para dining padersiano, para din sa atong mga pastoral o finance council karon dili para ni sa tibuok parokya, tibuok Archdiocese of Cebu hangtod sa sunod nga mga generations. Mudagan ning mga 50 years ngadto 100 years wa na ta, hurot na tag kamatay. Wagi siguro ako sunod tuig wa na ni, patay na ni. Pero kanang maong kumbinto nga atong tukuron, kining simbahan nga atong giatiman, mupadayon ni siya sa sunod nga generations. O na ato ni siyang himuon, dunay communal positive impact. Munay first requirement. Ikaduha, makapalambo sa atong pag-ila sa Ginoo. Kana bang mas makita nato ang presensya sa Ginoo? Sa ato rong gipangbuhat dinhi, nakit-an ba ninyo ang Ginoo or wa? Ako kita gina nako nga nag-anam gyud kaklaro ang Ginoo. Munang naningkamot ta padayon niini. Ikatulo, dunay kalipay nga gihatag sa kinadaghanang mga tao, dili 100% kinabag-an sa mga tao, makalipay sama atong pagsaulog nato sa atong pista o sa atong mga uban pang mga activities. Nakalipay batos kadaghanan o nakapaguol? Lipay, pero na uban dili kay malipay. Kinsa man na kadtong mga yawanon. Parihagod ni Jesus kadaghang nalipay, libuan, pero naasay handful of evil people nga maoy nagsigig paningkamot pagguba sa kinabuhi ni Jesus. Pero ang kinabagan lipay niya. Kining ikaupat mao ni ang pinakanindot, maus-us
or mo minos ang sala. Kanang mag-anambag ka minos ang sala. Pinaagi aning ato mga slots, daghan kayong mga tao nga daw kay kaniadtog kwarta. Di gyud katunol ngadto sa ilang silingan na karon nahimo na mga generous people. Daghan ang ni-text nako, Father, salamat kay sa imong mga slots. Kay natudluan gyud ko, Father, sa una di gyud ko mutabang anang simbahan. Igor ako muhuog kolekta, pero karon magtigom na jud kog kwarta kay akong itabang sa simbahan. Hastagong among kapilya, Pader, nitabang nako aron manindot among kapilya kay naanad na kog sigig tabang. Salamat kay nimo. Kanindot ana. Di mo nindotan. Dito ko sa Iligan, yatong niaging sugod tong sang adlaw sa tagahapon. Grabe dito sila. Ang ila radyong hisgutan, Pader, slat. Nako, akong naong mura na lag slat. Pero daghan kay sila. Niyagi, dalami sa among amigo atong ilang kanang sana na mga kanabang geothermal ba na? Sa tawagan na kanabang power plant nilas ba? Nga. Nang Maria Cristina. Dito may atong August 4 man siguro to nga nidagan ang elevator og 120 meters below sea level. Tuwa dito ang opisina sa nagkontrol sa kanini ang August 4 kay 1 to 7 man ang ilang August diha. August 1 to 7 dito rami sa August 4 gida 120 meters elevator nga tos ubos. Pag-abot na mo dito ang security guard, pagkakita sa hala pa dir, sige kong tanaw sa imong kuan, imong kanang imong misa. Pagsud sa namo atong opisina sa control nilang area, ang duha sad ka officers dito imong pa dir nagkita ako hasta man sa 120 meters below sea level. Nangalipay mo sila, salamat kayo na imong slot, Pader, salamat kayo. Ang slot, kay sige sa kuno silang palit, below 120 meters below sea level. Asa ka ng 120 meters, muragikan din kutob tingali di anang may unahan sa ilang kuwan. Asa dapit, ilang alan dapit, balay, akan ng tindahan. 120 or sobra pagjutay. Kalaw man 6 feet below the ground gani, di naman nakadungog nato. Yang ano man nga nangalipay sila nya murag mahaambak sa kalipay. Tungod sa ilang pagpalit og slots. Kasagaran yung nalipay ang nipalit og slots. Ngano man namunga sa ilang kinabuhi. Unsa may unang bunga gis Ginoo basta ma-connected tas iyang punuan, kalipay. Because ang Ginoo kalipay gina siya. Kung nasundon ginato ang Ginoo, balik yus Ginoo. Ang desisyon nato kinahanglang nag-uban gid aning akong gisulti. Unsa toy una? Unsa toy upat? Na, limot na. Unsa to? Una, na ay positive communal impact. Ikaduha, sabto ikaduha, ang sabto ikaduha lagi, wa na mo kay ba, hasta ako wa na sanon ko kay ba. Ikaduha, nakahatag og kaning paglipay sa kadaghanan. Sa kadaghanan, kalipay gyud kahatag nya dayon nakapa us-us, nakapaminos sa sala nya dayon ang imong kinabuhi mahimo kang malipayon kayo nga magsigi na kag padayon sa maong buhat kay malipayon na kay ka gitawag ni natong maadik na ka sa pagbuhat ni ana. Way sala, malipayon ka,
nakatabang sa katilingban ug mao ni ang pipila ka ilhanan nga nagpabilin tas punuan. Opposite gani ani, pasabot magkusmod ng imong naong, bugat ng imong munahuna, nakahasol na kas katilingban, hasol na ba? Kana wa na ang imong decisions wa na mahasubay sa pulong sa Ginoo. Gilingay mong tupad. Yung nakalipay ka o nakahasol sa imong silingan. Ngayon ka na, pangutan na. Mauna, salamat kayos nakalipay na to sa namalit og slots. Ako lamon tagaan og update gamay haron malipay ta. Ang atong SBF DAG para sa atong kumbento nahalina na taog 18,427 slots. Pakpak. Indot na kayo niyo. Yan naman tayo bagong slot karon para sa atong Flores de Mayo katong Mother Mary's Protective Power MMPP. So ang atong halin as of yesterday 10,000 raman ka slots tag 100 per slot. Ang atong halin as of yesterday niabot nag 1,021 ka slots. Bakpak. 8,979 nalay nahibilin. So paspasin ninyo palit aron malipay sad mo, aron malipay ang atong katilingban, magmalampuson ang atong kalihukan nga pang simbahan, dili pang personal lamang.